Kung nagutom na may kao ka ng paano ba nga? Donut! Ay! Kini, liar na. Hindot na diyan eh. Plaster kay kapungko na ko ba? Bro, mampoy na nga may tutog kita mga vitamins sa mata ba? Ano, hindi man kita ng batasan kung asa pa daw na eh. Putan tinay mga agi, malingaw ko ba? Enjoy pa akong life diri. Bukid, narapok sa bukid ha. Ay, aksyon ako. Gutom na may kao ka ng paano ba nga? Donut! Ay! Kini, liar na. Ya, sige na, gigsa to. Kini. Oo nga, bisa magigsa rin donut. Salamat kay kao ko. Salamat ako rin. Palami ay. Mari na ako din ng standby ng bukira kay. Request ka. Na rin matag. Donut. Yung sa pagluto niya. Request ako na rin abot. Biya. Siguro magkapre kay isa rin ba. Okay, salamat kapre ya. Salamat ya. Tagaan siguro makanam mo bukid gud. Pulutan na. Magkuwang man eh. Buang pa man eh. Mandag na pa mahulain. Hindi ko kapaiko na ko ng pana o sa kabukura ng mga donut. Lamias donut eh. Mantag na pa eh. Oy! Oy! Naliar gino ko. Nakarikis eh. Salamat yung hakin. Pamberikan yata ba? Gini. Pamberikan. Tara. Berikat. Tanan vitamin sa ni. Berikat good na. Kumna, mingay. Kani. Naaram din yung pangita ni. Ay, ko permis tambay diri na hatag. Huwag ba kasi dihata kani? Na bahala sila dia. Kaong ko. Kani. Ini berikat dah. Kamu lagi gabi eh. Ano ni ha? Agak pa yun. Salami kayo. Kamu lagi gabi berikat. Ano ni kani? Kani. Kami abi berikat eh. Grabe man, paborito gina kanang berikat sa unang panahon. Ang berikat gi ako inanamian. Karon samot abi kayo. Humot ayun. Mana? Oke na siguro breakfast kwarta sa kong kuan. Breakfast kwarta haron. Butang pitaka. Wes guru sudlan ni pitin dagan kwarta. Mutay to ang kwarta ni. Kan ni mindot ni. Ato pitaka kan. Kini. Siya rubi ke mata kan ni. Apre? Kwarta na berkuah kay ko kag pana. Jaro. Times 2 na ron. 2,000 years later. Tako gini kurtar. Subuha nga. Binihar mo ulit sa tuwa mga asam dapit. Asam bro. May tagi times 2 itong balik ko. Binihar man to. Huwag magigibalik yung tagan na maawa. Kaya ba ito 1.5 ato? Maawa. Lawa na nag-iibalik.